Mga kaidol, mayong hapon. Okay, so di ako karon mga kaidol sa ako ang sibuyasan mga kaidol kay niduaw ko dire. Ako ang gisuroy dire mga kaidol. Nya lagi kay grabe man ka kuan mga kaidol, grabe kaluoy kay nalaos in taon mga kaidol gumikan sa kusog kayong init mga kaidol. Kung ninyo makita mga kaidol oh, nangalaos ang mga dahon. Yan. Tungod kana mga kaidol, grabe ka kusog sa init nga ato ang nasinati no kada adlaw. Oh, pero kung ulanon ni siya mga kaidol pohon, mubalik na ni siya mga kaidol og kabaga, mudaghan na niyang dahon kay kining sibuyas mga kaidol sokol ni siya og init no. Kay kaniyang punuan mga kaidol dili ni siya basta-basta nga mamatay og dali kay tubigon man niyang punuan. Yan mga kaidol oh. So grabe kaluoy sa akong sibuyas mga kaidol diri sa bukid. Oh. Nya kani mga kaidol, kung muulan po hono, ako ani silang ikatag mga kaidol. Ako ni ipangkatag-katag kay diri nga area mga kaidol o kana diha. Bakante na siya diha mga kaidol. Oh, hantod pa na ato oh, bakante na. Nya ko ni silang ikatag mga kaidol. Kay para mapunan ni mga kaidol ako ang mga sibuyas diri sa bukid. Madugagan akong tanom kay kuan mga kaidol para mapunan ba. Oh. So mao ni mga kaidol kung ang sibuyasan diri sa bukid oh. Nawa. Hinglo na kay siya mga kaidol. So kanina inikapot ani mga kaidol sa yuta mao ni ang sikwa nako. Oh. Nya ko mga kanding mga kaidol oh. So kani ko mga kanding mga kaidol dili ra na sila mukaon og mga sibuyas. Oh, na sila diri ka suroy. So mao ni mga kaidol oh, daghan kayong mga nalaya bitaw nga mga dahon niya. Yan tanawa. Oh. Nangalaya. Nanga matay ubang dahon niya oh. Oh, nagaay og maayo mga kaidol. Yung pangwaan kay para malimpyo. Daghan kayong mga patay mga kaidol. Pero pohon, umuulan ni mga kaidol, umuulan na. So, mubaga ra po ni balik mga kaidol. Oh. Atong pangwaan og mga patay. Kay daghan kayong mga sagbot mga kaidol siyang punuan. May na lang mahingluan mga kaidol ba. Oh. Yan.